mga igsoon, maayong hapon sa inyong tanan. Matuday ko sa ubos kay na youth sila. Youth. Lugod na day sila. Pasensya kay sa among tigumanan may son. Mao ingon ani ni siya. Ay, piro. Shit. Mao ingon ani ni siya kay pagod may naglain. Oh, piro ay hadto sila ko. At sasa sa'yo inianay o Panginoon ang puso ko sa'yo magpakailanman ang papuri ko ay tanging sa'yo sa'yo magpakailanman nananatili sa'yong lilim at sasambahin ka sa dakong lihim mananatili sa'yong lilim na masumpungan ka sa dakong lihim. Lo. Praise God. So, bago pa dahil niya ang tigumanan may son. Natin niya ang forma. Lo. Diba?
ka. Di matukan kung karuhuban. Pusang ipunan, silungan ang imurong pagkadamanan. Kung nagikan sa lagi ang iniusang apagay o pag-awi, karoon at tama sa pag-awi, karoon at tama sa pagdahog. Hoy, karoon at tama nga maglipay kita, karoon ang takna sa kaluwasan. Isamahan, dili kami mapula, ikaw lang ngayon ang among alagaran. O gibuhat mo ang tanan, o gibuhat mo ang tanan, alang sa among kaluwasan. Kung gagikan sa lagi ang iniusang apagay o pag-awi, karoon at takna sa pag-awi, karoon at takna sa pagdahog. Hoy, karoon at takna na maglipay kita, Alis niya. takna sa kaluwasan. Karoon ang adlaw sa kaluwasan, usahay sa inyo rahiyan. Maruan, karoon ang maruan. Masakit sa kaluwasan, usahay sa inyo rahiyan. Manikala mo ibagyo kaluya, itaon Desiga siya, araw siya naglilaw. sayang itong hilaya. Supervisor sa youth, isa sa mga kabot. Kagikan sa langit ang iniusang apagay o pag-awi, karoon at taknan sa Mag-share na day, dili sila dili sila mag-service. So adunay mag-share ang matagos sa meaning sa labihan nga kanta mga igsoon. So mao ni ang amo ang advisor sa youth nga si Julius Mercado. So good na sila. So good na mi. So good na sila. Hi mga igsoon. So manaday ang service sa mga batan-on, no? Brad. Oh. Manaday lang service. So Oh. nanghakot na mi sa mga instrument kay
Diri pa nagibutang sa among balay kay wala pa joy lock ang among tigumanan kay kabaw na mo ganiha sa sigon sa akong giingon nga bago pa jud mi na malhin. Ingon dili pa jud kay nga safety no. So bye bye Mike Son. Sa sunod nga higayon. Bye bye.